RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Agusan del Sur apan ana karon sa Butuan City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Almera. Dung, anong nahitabo manini mo? Anong himaman may gibiyaan? Magunsa naman lang ni Ini pa, ngawa naman ka. Pinapin mo kaya mo rin ipinutang luwan. Pa! Dung, Tony! Papa! Tony! Dong Jun, hi Hey. na is mama. To sila si kawit eh. Sige hilak. Ha? Kaluoyin taong mama, uy. Bantay sila kung sinukad ha. Kaya akong atuan si mama. Ma, dali na ma. Mangaon na ta. Busog ko. Ma, pwede ba ma? Ayaw pag-ingon anak. Kung na si may tabo ni mo, mag-unsa naman lang mi nga imong mga anak. Nakinahanglan pa taon mi ni mo, ma. Almira. Dawatan na lang awa na si Papa. Pagpakaligon, ma. Kay di abi si June nga nakinahanglan ni mo. Almira, mula ka una ko ha. Asa man ka, ma? Moadoro ko sa ko amika. Mo, sorry ko. Kaya mura kong mabuang kung masigi kong pundo din sa ato. Sige, ma. Kami rin may bawo din ni si Junjun. Hain man is mama nga wa pa manggid mauli. Kapiin naman. Oh, kinsa man. Ay, salamat. Salamat kay ni Ana si mama. Pero kay ko na mong nakaable. Oh, dayon sud sa bahay, Rudy. Ma, may kuyog man lagi kang lalaki. Kinsa ning imong kuyog, ma? Si Rudy. Ako ning classmate sa high school pa ko. Rod, si Almira, ang gwapa na kong anak. Ako na lang gihatod si mama ni Muday kay hubog na magud kaayo. Basi kung sa'y mahitabo niya ba? Salamat kaya. Sige. Di na ko magdugay, ha? Ang importante nga safety na si mama nimo. Salamat kaya. Mulakaw na sad ka, ma? Moato ko sa kong mga amiga. Di day mahimo ma nga magpundo lang ka dinhi sa ato. Aron sa'yo kung mamatay? O di ba mabuang ko din, Ma, Kinahanglan ko maglingaw-lingaw, uy. Aron dili ko mamatay nga magsigig huna-huna sa inyong amahan nga patay na. ma.
si Rod, ipahimutang ng imong mga gamit dire. Ma? Unsay puti pasabot ini? Ngano nagdaha si Kuya Rudy sa iyang mga gamit? Ani na siya puyo sa ato. Siya ang gipuli nako sa namatay ninyong amahan. Unsa ma? Pero Ayaw ko niyong supaka, ha? Nagkinahanglan kong katimbang sa kinabuhi, Almira. Ay kabala ka dahi Almira. Di ta mo pasagdan. Mahal nun ta mo sama sa matuod na kong mga anak. Putan lagi kasi tituro di siya. Na, siya ba naglutos ng pagkaon? Oh, ang sam ka, ti? Di ka ganahan ni Tito Rudy? okay naman dong. Buotan naman si Kuya Rudy. Di lang ko ganahan dong nga maminyo usap si Mama. Nindot to na, ti. Hinatay mo kong papa. Chun. Almira, mulakaw ko, ha? Asa day ka, Ma? Maningil ko sa nangutang na kong kwarta. Si Kuya Rudy di ay, Ma. Di mo ikuyog? Dili lang kay. Naglain ang iyang lawas. Tuaga ni sa among kwarto. Nagsigira tog higda. Ang imo niyang mangod, ha? Ati man na to. Kay magsige na lang unya to og duwa. Di to mukaon. Ayaw ka bala ka, Ma. Ako rin bahala ni Junjun. Ikaw nalay bahala sa mga lihokon din sa bahay, ha? O, Ma. Ay, salamat. Kayo manadyo ko klimpi sa bahay. O kumanasa kong kaligo. Ay, kanindot sa feeling. Uy, Kuya Rudy? Ano ni sulka din sa kong kwarto, Kuya? Kuya, Kuya, ayaw ko kaksa. Kuya, Pasagdilag ko sa kong buhat. Kuya, Dugay na kinahibog. Oh, dahi. Kuya, malukik. Ayaw ni kuhatan ako, Kuya. Pasagdilagod ko. Malipay lagi ka sa kong buhatin mo. Kuya, tabang! Tabang na imulugos na ako! Tabang mo! Unsa? Mao na, Ma. Buot kong luguso ni Kuya Rudy. Hoy, Almira! Ayaw git pagbuhat-buhat og istorya, ha? Buotan mo inis Kuya Rudy ni mo, day! Dili na makahimo sa pagbinuang ni mo. Di na tinuod, Ma. Manyak lagi mo kapuyo. Kung pa na ko patiri nga tubangan, may dautan ng nahitabo na ako ron. Dili ko mo to nga makahimo anak si Rudy. Ang kun mao na, nga imo pa siyang labanan kay nako. Mubiya ko din sa ato, Ma. Unsa? Dili ko magpaabot na malugusan ko si mo kapuyo. Mong mubiya ko din sa ato, samtang wapay na utang nahitabo na ako. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim ang buhay. Nibiya ko sa among dapit, kay naglikay ko nga may daotang mahitabo na ako sa mga kamot sa kapuyo sa akong inahan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Butuan City na narabaho. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtaga ni akong tampo. More power sa RMN.